Broker, Miss Catherine Miral. Ting ning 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 ning. Round of applause. Good morning mga kapartner. Happy Monday morning. So, karon nga adlaw mga kapartner, natay lakwon para sa preparation sa atong awarding. Tama ka ma'am Kat. Kaya mo pala akong duda gaya kan mura man nagila ka awarding. Ay hilak daw, ay hilak. Eh gingnan ko gila siya bay, sir. Sige, muna sige pananaw og drama nga kon mateleserye bitaw. Pero Maalaala mo kaya? Teleserye tirada ba drama. Dulpin. Mga kapartner, hapit na yun ang atong awarding and also anniversary. I'm so excited. Double celebration. God is good all the time. Are here and Lux Hotel. Okay. Second floor. So okay ra mo diri mo i-award? Okay kayo. Saka ni mo carpet na rin diretso. Paggawas na to ani. So ato tanawon na venue. Ngayon tayo wala mo dayon atong kuan sir. Daray. Ano kasi center? Idol. Ya idol. Na diha ma'am. Diha ma'am. Pangsun ka daw kanto nga. Na wardrobe. Ah. Ato? Ah. Nagsiga na bungga kayo. Good morning, mga sir. Ma'am, mag-book me for what day? February 27. That is Monday. Hopefully bakante. More than 200. Kaya na. Kaya na siya mga 2:30. Lord, success. Uy, dapat ba mabali na ako? Pero kung siguro kan February 14, no? Ay, Wala. sir. Isa na ka-book, nag-book, sir. Pagdagandagan na siya yung 14. Ding, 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 ladies and gentlemen, Broker, Miss Catherine Miral. Ting ning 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 ning. Round of applause. Ngoni ang future nato nga function for awarding and anniversary mga kapartner. Hope nga ganahan mo sa atong venue. Oh, naka-chandelier sa Lux Hotel. Dako, yung pila ni kay square meter, ma'am? Mga kuan no, mga 2,000 square meter, 2,000 more or less. no? Or 1,000. 1,000. 1,000. So, ang light, ani, music, sabay, lights. So, music, sabay, ang light. Spotlight. Oh, spotlight ba? Wala. Kamu na may ma-recommend ko. Naan ma-recommend ko kung magpapagulol. Oo, nana sa package. Nasa light package. Lagi tayo. Nya, mukha ng light. Nagilahi na ba dito? Oh, control nila ang light ba? Silence lang, live discount. Oo. Actually,
Overnight stay. Overnight ba? Oy, oy, oy. Kamu tulo, Ma'am Tin, ug kwan. Hindi man kayo para ilisan. Mga bata. Pwede kayo dili na kayo. Ayan, mga ka-partner mo ni atong venue ha. Sa atong award. Alright. Woo! The best! Kumanta ba kayo? Ako sa gabi. Okay, ma'am. Ayan na, ayan na. Naman ako siya. Ano palang daan ang debating na tayo? Something else na tayo. Eh, sorry. Hindi kikawayo na ng elevator. Sangit man dako rugi kita sir. Sangit to magid. Kailangan Sayang ang bumper. mag-adjust ang gawa ng elevator. Ang nagpilitapis. Dari ta. Dire mo musaka. Sikan po rin dito no? Apa dia dari musaka ya pun? Video hidup po musaka. Red carpet na din sir. Pre, red carpet diha, di saka. Kadong naman din na dito. Hindi ka mag-stairs, hindi mo elevator. Guys, bayad na mi guys. Paid na po ang venue. Okay, 50%. Okay. So, we're done. Ay. Joker eh, may hindi ba? Single mom na lang gani mag-request sa single kay pag. Ada na sir kay way rival ba. Ano yung plano kilo ka na. Organizer. Oh, pwede na. Selfie. Sige. Thank you, ma'am. mag-create ng BGC. Okay. Lane, i-attach yung voucher. Thank you. Ato na. Salamat ninyo ha. Thank you. Oh, and we're praying forward nga dili lang kani kay isa ang atong partnership. Kaya nang mag-media na pud mi. August yata. Okay, thank you. Dito sa. Oh. Asa na ito? Okay, na po Wala lagi ah. Okay. Okay, Sir, dito sir. Ayaw ka bilang Marcelias? Bilang Takin. Marcelias naman. Ayaw ka bilang Marcelias. Video sa tamo ha. Ha? Sayaw, kasi mayong sayaw niya.
Good morning mga kapartner. Bagong adlaw, bagong vlog. Doon natin site tour karon sa Tickwood Hills. Kuyugi ko din nyo kay doon ay magtanaw karon dito sa Tickwood Hills sa property ni Ma'am Arin, akong client, Ma'am Arin Pasya. Actually karon padung na ang client, so dali-dali ra gyud ligo, kaon gamay. So diretso karon. So ang adlaw karon is medyo landong-landong. Hope nga okay lang ang panahon karon magpadung tadto sa Agusan sa Tickwood Hills. So kuyugi ko yung mga ka-partner, ako ipa-view sa inyo ha ang area kanang Tickwood Hills kay isa na sa pinakagwapo nga location diri sa Cagayan de Oro nga subdivision sa A. Brown Developer nga company. So doon na tay 40 minutes nga para makaabot sa Tickwood Hills mga ka-partner. So hope nga walay traffic karon no sa dalan. Kani among area diri mga ka-partner, perting Lapuka, gumikan aning construction sa kuan kining dike diri mga ka-partner. Medyo traffic yun partner diri dapit sa nga nani tulay diri traffic kayo. I don't know say naka-traffic diri area mga ka-partner. Yan, hapit na ta mga ka-partner. Hapit na traffic. Doon lang yun ta mga ka-partner na tas tablon. So we still have 20 minutes to go para maabot sa Tickwood Hills. Kahabol rin kita mga ka-partner. Doon na ta sa Agusan area. Yan, doon na ta sa area. So likot ta dya padong nagbalubal. Signal. Muna ni ang shortcut dalan padong sa Balubal, Alai diri mga ka-partner. Medyo ang dalan kuan siya buwak-buwak pero daghan ang agi diri mga ka-partner. So unahan na ni mao na ang Tickwood Hills sa A. Brown Developer o sa pika side mo ang Belmero Heights sa Agusan. So makita nato diri ang nindot kayo nga view mga ka-partner sa property sa A. Brown. Ganyan si ma'am kay medyo medyo strict sa time din siya nga. Dapat 9 AM na nagyud dito kay napasay mga meetings. So dili ni basta-basta nga kliyente no. So hope nga magustuhan ni ma'am ang property. Atong i-pray mga ka-partner nga iyang kuhaon para matabangan nato ang atong client si Ma'am Arin. So busy pa yun ta mga ka-partner kay doon na tayo upcoming event sa atong awarding and ang atong anniversary sa GEMC. So pag ani balik ta sa office para sa angay na po natong pagabuhaton preparation mga ka-partner. So kani mao na ning pasaka nga area sa Tickwood Hills. Subida na ta diri mga ka-partner. Subida. Medyo alanganin ang dalan diri, di ta magpakusog-kusog. Ayun. I-clearing nila ang dalan Clearing nila ang dalan. Ayun. Dari Kalit rog sutoy ba? So diyan, muna na ang ibabaw sa Tickwood Hills. Makita nyo mga partner. Kani mo na ilang locus housing nga maagian nato. Manggubel mo tawag gani. Yan. Okay, muna ni dapit ka area. Ani mga balay na ni sa Tickwood Hills. Yan. Okay. Nanagid ta. Mo ni siya ang Belmero Heights at baka ni Belmero Heights. Kamulo pa lang sila o develop sa land area. Paspas kayo. Kung nindot na kayo ni diri mga partner pag matukuran ng mga subdivision kay bibo na kayo ni diri nga area. So Belmero Heights dayon mao na di ang Tickwood Hills. Yay! So wala pa si client, wala to na to diri. So mo siyang entrance sa Tickwood Hills. Sa Tickwood Hills musulod ta diya karon mga ka-partner para atong i-locate ang area. So nananghid na ta ni Manong Guard nga nananghid naman tagahapon.
dili ta basta-basta diri makasulod kung dili ta mananghid sa atong kuan developer project. Si kuan si Sir Butch. Thank you Sir Butch sa imong kuan pag-accommodate sa mga siter. Waiting for client. Woo! Where ID to mga partner? Where ID? Identify ta nga hindi where ID I love times. So medyo advantage na to partner kay sayo ta ni abot no. Kaysa ang client mo ay maghulat kay lisod kaayo. So karon nag-text si client nandada siya sa kay dungan tagsulod diha sa Tickwood Hills. Nato ma-appreciate ang kuan ang view kay medyo. So makita gyapon ang view sa Cagayan, ang sea view pero dili gid siya kay medyo kuan pa man dagom-dagom kanang maglain ng panahon no. So sada dito siya ganang hayag kayo kanang hapon init ana kita nimo ang view diya sa sulod. Actually mga ka-partner kanang makita nimo nga kahoy kanang duha naa diha ang property dura gid sa gate. So makita sa mapa along kuan gid sa entrance pero mosulod ta paubos ta dayon mo balik pa saka kay wala man sa diretso diha. Ana siya. Ang inyong mga client ba? Dito ipa-open sa among checking account. Lagi. Usa mo nga kuan ma'am? Mindanao Consolidated Cooperative Bank naman may sa bangko. Asa ba? O kung na kay mga kuan ba, di ba inanglan yung PDC? Oh. Sa among Naroy ko ana ma'am. Kuan for now ba wala. Mga ka-partner mao ni ang area nga atong gi-market kani siya. So dia sugod ang iyang yuta dayon here. So this is 279 square meters. So duol sa gate pero di ta pwede mo agi diya kay diri man ta mo agi pagawa so na say dalan. So karon dili kay nato ma-appreciate ang area kay ang view kay medyo dagom. So overlooking yun na siya sa dagat, sea view. So makita nimo ang Cagayan de Oro area Tsada diri kung sunset siya kay ma-appreciate yun nimo ang area. So mo ni siya ang area sa E. Brown mga ka-partner. So makita nimo daghan na po diri gatukod og mga balay. So dili ka pwede diri magtukod og balay kung kuan. Dili above sa presyo sa yuta. Tanawa mga balay big time kaayo ang mga balay diri mga ka-partner. Ayan Okay terms. So dili basta-basta mo puyo og E. Brown, Tickwood Hills. Yan. So mga ka-partner, nakita na ninyo ang view sa Tickwood Hills diri sa sulod. Nice kayo mga ka-partner, grabe ka kuan kayo ang area no, nice kayo ang view, sea view. Grabe no, so big time yun. Ang pwede makapuyo diri. So punpuhon pwede mangarap ta mga ka-partner, baka makapalit ta diri yuta. Pangarap lang. So kani nga property, I encourage everyone mga investor. So we have property here. Pabalik na ta sa GMC office kay doon na pa tayo mga preparation for awarding and anniversary this coming February 27 mga ka-partner. So kinahanglan yun nato ang
subsuban na pagtrabaho para at least layo pa prepare na tanan mga kapartner. So sa akong client ganiha no, medyo na po nag-offer na po tag mga ano opportunity sa atong property po. So ila pa tong i-offer ang property sa iyahang auntie. So dili gid sila ang actually buyer, but sila ang mag-offer sa ilahang ayaan nga mopalit sa property. So hope nga nagustuhan nila or sila na yung bahala ato. So mag-wait na lang ta dayon ato sa feedback kung sa galing ila dayon nun o purchase ang property sa Ticuarians. Traffic mga ka-partner. Dubahan is ginawa. Sana all kay gold. Gusto ko na. Hello, ito ano na to, James? Pala. Yo, iba. Hey ma'am. Sinaga ng bitsin. Taro na partner lang. Sayaw mo, ang gusto ko na. Teletubbies number 1 na. First honor. Rot na. Murag ibagyuhan no? Murag itilagalak. Siyempre na may mga ka-partner para sa certificates. Si Ma'am Kat. We're in Kogon. Padayon sa pagpangumpra. Mo ni Taiwanese dali on sulod. Hello. Nico Guapo. Nico Guapo. Hello. Hey. Hello. Sponsored by Ma'am Kat. EPSA. Pila na kakakuanin mo na gamit ang sponsor? Ha? Sa? Akong HP nga ipalit mo ba? Kapila ka? Gamit. Dugay na to eh. 5 months naman to. Tapos may printer mga ka-partner. Plus. Ngayong hapon ma, mga ikong hinabang. Kaya wat may bugas. Testing ni siya sa atong gipalit nga ring light. So okay ba diha? Okay ra ba akong madagway diha? Di ba kayo akong background? So isiga siya muna akong background. What do you think? Kita man James ba no? Ano ba? Hindi, dapat ano siya, wide pa. Kaya putol man yun. Hindi kita malilimutan. Mic test. Mga partner, diri i-held ang atong interview portion tomorrow sa atong mga top 1 achievers and millionaires club member diri sa GEMC. So, atong atangan ugma ang ilahang testimony sa ilang journey sa pagbaligya o property sa GEMC. Kaana ito na slangit doa ba? Kabalos kita. Sponsored by Sir Ali. Thank you, sir. Yes, more blessings to come. More blessings. More project to come. Yes. Yes. Project more. Na dili sir. Mo ito imong utong. Lain lang. Hindi naman, bubo ako ito. Matay kong sinisip. Kay pataya. Takihon. Ito muna. Ay, Sir Edwin. Ay, napay nabilin. James, angpas James. Ay, napay sa Rico.
Alam boss kita tanan ni Ron. Bakit na mo? Uma. Boys ready ni. Di magapunta sa ngalan samahan sa Espiritu Santo. Amen. Lord God, salamat initak na sa pag-ihon. O salamat inig ka siya nga niya sa banay na ngayon kami pagkabindisyonan o katagan. Gusto ko para sa mga magpalingamot sa mga Sir, Gwen. Saan na na? Ikot ako kay. Gilay na na ba siya? Ito ya. Luwit, dili na ako kanilod ko ni hapon. Ay, Pero lagi si Sir. Wala kami alam niya. Sabi ko ron kay po na. Dito sa tayo sa ito. likod lang kaya naman ba? Ay. Ang pinaka ni Sir Juan mo. Ay, thank you. Dalang ka kay. Sir, ito na po dito. Atong one. Dito na ako i-change ko akong profile kaya imo man ko si Sir ko ana i-change na ba kailangan kina imong profile luha madimalas ka na picture sa baya i-change na ko kay halingan ko diya. Buhay. Pila edad na bang sa imong bana nga una pila edad na namatay? 98. 54. Pila edad ni mo ma'am? 50. Tawa sa ano? Ha? Di sa mo to, patuloy na disisipin ka. Kuan. 60 na balik ma'am. Atong breaking mo atong natin kay 18. Atong 60 lagi. Eskwela man sa Juan God. Atong Juan. Ang ambak ba? Wala yang edad. 16 daw, 16. Una ni ko si ma'am kay. Amo na kay magpungan sa ba. Dahil na si magpungan ini kayo. Sana happy na ka na. Sana yung lumagay ang takong nilasa. Tingnan sir. Happy eating. Ni hapon ni sa Jinxie Realty. Sponsored by. Sinay pa siya mga Lawan sa tagay sa mga magilan. Ay nakapagod rin. Hindi nagilumpan ang mga minor. Yung malay ba? Malay. Tingala ka ni galay pero nagagbay ba. Sana will. Bakit siya kaya ka naman ba? Single with single ano? Go po din experience. Mas tayo naman po, di ba? Ngayon, Ano taon